makaigsunan, matagkaroon ugun niya, makadawat kami o inyong mga pangutana. Happy Vesper, suliting, ibo, nakalibot. Atong tulumanon, oras sa atong mga daran ko silang isyo na walay kalabutan sa Kristo. Magdisidir na ganita ng mga servisyo sa atong Ginoo. Pangyawa, pangita o pamagi, mo-offer, na mura-mura po, bugiya sa Diyos. Aminan, kanya, arigyan, ang napulog sa mga anak. Ako kalimutan. Ang tanang mga kalisod iyang isipin. Mga kaigsunan, kung kamo nakabasa na sa libro ni Pastor Wendell Serrano nga Anthill Preacher, wala gyud mo na sayop nga akong ibarugan karon mauni ang eskwelahan kundi indi gradwar si Pastor Wendell Serrano. Kay mga kaigsunan, aniya kami karon diri sa Habunga District, diri sa tong Bangunay Central Elementary School. We praise the Lord for this progress kay diri gyud na igdukar ang ato ang bantugan nga magwawali. So tara, atong liliyon. Kaigsoonan, mao kini ang iglesia nato dere sa Bangunay, Habunga, Agusan del Norte, kundi in asa nagsimbahan gyud si Pastor kani adto. So this is the church of his birth. Gani mga kaigsoonan, we praise the Lord kay gigamit si Pastor Serrano niing dapita aron mag-initiate gyud sa solicitation niini nga simbahan, hinungdan nga pinaagi sa grasya sa Ginoo natukod gani atong iglesia dere sa Bangunay, Habunga, Agusan del Norte. So tara, atong tanawon! Welcome to Bangunay Seventh-day Adventist Church of Agusan del Norte. Duyog kamo kanako, tibok nga kalibutan sa atong ikawalo katuig na selebrasyon sa S&S Media Ministry. Kini mo ay atong working horse nga kanunay namong ginadala sa biyahe sa Mindanao o sa Visayas o sa ubang mga dapit. Karon, duyog kamo kanako alang sa atong house and studio tour. Aniya, sulod kita sa atong panimalay. Ang among address is Block 4, Lot 10, Phase 1A, Sevier Heights, Cagayan de Oro City. Ano yung kita karon? Musulod sa ato nga panimalay o sa studio. Welcome kamong tanan dere sa ato nga panimalay o musa kata paingon nato sa atong recording studio. Ano yung din ang atong mga kaubanan sa atong S&S Media Ministry. Unya, ako na silang introduce matag-usa. Kaya kung wala ni sila, ang atong S&S Media Ministry, medyo tigado yun. So karon hinahin na ito saka, paingon nga ito sa atong recording studio. Okay? Ngayon gamay nga gusto na kong ipakita kaninyo. Kini mo ay alidere o guard. Hangtod karon wag yun ako nitang-tanga. Ang among mga anak sige nagreklamo tang-tanga lagi na pa. Kuayaw. Kay ako ning gibuhat niadtong gagmay pa ang among mga apo. So pag-ari nila dire ang gagmay namong apo mao ni ang akong ali. Karon dalaga na gulitaw ang akong mga apo. Busa ingon nila tang-tanga na kuayaw. Kay naghulat ko sa apo stohon. Kini gihapon mo akong iali sa akong apo stohon. Uba sa grasya sa Ginoo mo taas pa atong kinabuhi. Okay? So karon, ano kita sa atong sala, diri taas. Atong mga bisita, din mo na ginapalingkod, samtang maghulat-hulat. Ugun niya, sabi ni Mrs. Serrano, adunay among indoor exercise. Ay na lang, kay natinat sa atong mga kusog. Ug karon mga kaigsoonan, diri ta dapit,
kay ania ang among master's bedroom dire. O kini nga kwarto among utilize na dire mag-edit si Joy sa atong mga production. Tanawa mga kaigsoonan, mao ni ang editing na dapat ni Joy. Mao ni dire gakalat ning iyang mga ginagmay nga mga butang. Adya. So samtang wala pay gahigda, kinaman atong gihimo na editing room. Karon musa ka na ta sa studio proper. Hello mo mga kaigsoonan, ang nag-design gudini, ang kaubanan na to sa simbahan, si Architect Ed Daang. Yang gituyo, arugin na maglisod o saka. Okay. So, isa to, o video, afikte ang dapit at ang salamat na siya nag-design ini. Gani, nalipay ko sa ipatamu ato sa atong studio, ano yung pagi atong guest room. Si Joey, dari maghigda na panahon ang mag-overtime kami. Yan ang sumigda. Iyan ang kwarto ni Joey. Panahon na tunay overtime sa atong matrabaho. Okay? Pag nalipay ko itong mag-tedil ni, natay ko galingon, toilet o bathroom. Mayo kayo nga pagka-design ni Architect Ed Daang. Pagkaroon, dari na ta sa studio proper. Musulod na ta. Ano nga ang atong studio, mga kaigsoonan? Okay, ang atong mga gamit, nagkanang pagreserba, nadya atong dibutang, o unya, kini mo na atong mga accessories, tanan, kini, lighting facilities, camera stand, o naay panahon nga dire si Joey Sab, nandere ang computer kay gigamit sa akong apo sa ubos. So kini usa ko utilize gyud ato bisan ginagmay ang mga dapit. Diri na pata gyud sa atong dapit di ito mag-record. Sa batag karon na dunya din ko ani nga lecture. Dire. Panahon sa leksyon og dugang katinawan maglingkod ako dire. Apan sa panahon sa divine service ug wali akong ipakilid ang likuranan, dayon hindi ko magwali. Okay, morning atong monitoring TV, aron di kamo maglisod pagtanaw sa atong mga projection. O, unya mga kaigsoonan, ano ang atong logo? S&S Media Ministry. Akong balikon, nakiling tanan din eh, naghihimo na ito nga murag apiki gamay ang atong lawak apan gi-beautify ni Architect Ed Daang. O mga kaigsoonan, unya sa interview proper, ako nang isulti ka ninyo unsang background nini na studio. So sa pagkakaroon, overview lang ni, aron inyong makita mga kaigsoonan. Kung kining mga decoration din ni, na usaka kailan na to, o galang responsible nini sa atong decoration. So, balikon ang July 4, 2021. Mo'y ikawalo katuig sa atong celebration. Thank you, mga kaiso. Panimbayagi kan sa S&S Media Ministry, among dakong pasalamat sa atong labang makagagahom tungod kay gipadangat kita sa atong ikawalo nga katuigan sa pagserbisyo diya sa atong media ministry. Ug mga kaigsoonan, today we are so blessed kay kauban ako karon si Dean Axel Serrano, apo sa atong bantugan nga magwawali to interview him today sa atong special episode. So Dean, we have here your grandpa, Pastor Wendell Mungaya Serrano. Okay, so May adlaw diha sa inyo ang tanan sa tibok nga kalibutan. So nalipay ko karon nga first time na feature ko sa ato ang SS Media Ministry. So dako ni nga panalangin para pod sa kuha. So sa mga wala na sayod, so si Pastor Serrano nagsugod as district pastor for only 3 years. And then sunod ni ana niadto siya sa IAS para mag-eskwela sa iyang masteral, and graduate siya with 2 majors.
So unsa to imong two majors, Pastor? Na graduatean? Pastoral study and systematic theology. Okay. So after ni ana, ni adto siya sa MBC para sa position nga chairperson for the School of Theology. Then after ni ana, isunod dayon ang iyang pagka-president sa Davao Mission. And then ni adto siya sa SPUC for director para sa church ministries. Sunod ni ana, na president na pud siya sa isa ka mission, which is sa Southern Mindanao Mission sa General Santos City. And then next is nibalik na pud siya sa SPUC para sa executive secretary. And then ni-retire siya as president sa South Philippine Union Conference. Dako among kalipay, pagpasalamat. Na gusto namo ihatag kanini ng overview ngano nga kini nahimugso ang atong SRS Media Ministry. So Pastor, yun sa tunin yun yung pagsugod. I believe din is with you sa itong panahon nga nagsugod mo aning ang ato ang napatong studio. Sa pag-retire na ako as Union President South Philippine Union Conference, gihangyo ko sa leadership sa Union na magpadayon ako pagdumala sa lesson study. Kaya ako man ni ato mo'y nagdalagyot sa lesson study. So, gihangyo ko nila nga magpadayon ko, mahinong dar nga akong gidawat. Magpadayon ko sa pagdumala sa atong lesson. Mga taas-taas nga panahon dito ko sa Hope Channel. Wala, gyud ko makahunaunan eh. Pero for some reasons, nahawa ko sa Hope Channel sa pagdala sa atong lesson. Sa diha nga wala na ko, by the way, gusto na ko pasalamatan ang Hope Channel Management na ila akong yatagan og higayon. Gani uban sa gracias Ginoo, ang atong programa sa Taknas Pagtuon mao ang number one na itong panahon sa iyang mga viewers. Apan doon ay mga sirkumstansya, muto, wala na ko dito. Dayon, ang akong mga tigpaminaw, mo'y sige kung matod pa sa sinulta, mo'y sige kulit ba? Pastor, asa naman ka? So akong gina, dito na mo. Kaya na ama, nagpadayon man ang programa dito. Huwag yung kulong eh sa atong mga viewers and listeners. Magsige lang yung sila kung sa akong Facebook Messenger. Pastor, ani-ana, sige na. Nagpabungol-bungol ragyo ko ka para sa ako. Morelax na ko. Dili na ko. Kaya retired ako. All of a sudden. Gika na itong 2010, 11 na ako sa Hope Channel. Pag gawala na ko sa Hope Channel, pagka 2012, pag mo sa 13, all of a sudden, sa diyang nagpabungol-bungol ng yun ko, di na ko ganang mutubag, kaya nangyong ko, di nalagi ko. Kay, at the back of my mind, gusto na ko mapahulay yun ba? Relax, relax ba? Pero one time, dito ko sa Davao, kay doon ay birthday celebrator, nag-invite ako. Dito minag po yung sa hotel, ako lang to. Dayon, ambot nga nung, hindi ko makatulog na itong gabi yun. Nakamata ko sa'yo. Gamay rin akong tulog. Nakamata ko siguro mga 3 o'clock in the morning. Pag-ukab na ko sa akong laptop, ni pop up dayon ang usa ka message. Nalimot lang ko sa imong pangalan, pero nagtuo ko nga siya nagapaminaw karon. Wala lang ko kay Balo. Mayroon nga akong nalimutan. Matong nakamata ko alas 3 kadlaw. Nag-abli ko sa akong laptop. May pop up ang usa ka message na hangtod karon di gina akong nalimutan. Kaya sige man ko kingong na dito na mo kay nagpadayo mga programa sa Miso. Very striking statement. Ano siya, Pastor? Magsige kag-ingon nga dito na may kinagpadayon ang liso. Pero ayaw kalimot. Kami nga naminaw, mura may gakaon o restaurant. Kami ang magpili sa menu. Kami ang magpili sa menu. So, Pastor, para sa ako, ikaw yun may among gusto. Pwede ba nga mo balik ka sa pag-broadcast? Ako lang ito ba? Ngayon ko nga, I don't know how to do it. So tungo niya na, na-bothered ko. Ikaw Ginoo, kung imo man yun yung sinugo ng babae, kay babae man to,
Kung imo man ang sinug nga babay nga ako mobalik sa media ministry, ako gawaton. So niyan ang kadlaw, nagluhod yun ko. Naghila ko nga kaisura. Kung Ginoo, kung imo ang pag-akong gitawag, open the way. Kay dilig masayon maghimong studio. So karon ako nang gitubag sa Facebook ninyo. Kung mga kaigsunan, sige mang yung mag-auhag na mabalik ko sa media ministry kung sa may atong himuon. So akong gipasa ang problema sa ila. Kaya gusto na ko nga ang birthday na sa ila na dili nila kaya, therefore, magka-exit ko na di ko magkapadayo. O na di ang istorya. Okay, so Pastor, so naabot naman to sa point no nga sa pag, ano, gisgot about sa studio. So, di man basta-basta ang mga expenses ani o pag ano pag purma ani pag drawing. So unsa man ang background ining ato ang studio karon nganong na purma naman ni karon? Akong gihimo nga ang problema maila sa mga listeners aron di na sila magsige. Agahog dako nagingon ko nga wala gyud tay mabutan ang studio. So naay nagingon pastor. Kanang usa ka kwarto nimo gamiton ato ang studio nagingon ko nga ayaw. Kaya kung manguli ang among mga bata, tagsa sila kwarto, so wala tayong mahimo. So naan na po'y nagpadala, mag-message. Ingon ani, love ang pagka-develop ani. Naan na po'y nag-message sa ako, Pastor, wabay bakante sa imong luti? Kay dihat na magtungkol ng studio, akong gitubag. Gamay, raginitaw na imong luti, huwag yun mabutangan. Naan na po'y nangyong, Pastor, susihag yun kuno, basig na apa. Then, nibalik sa akong nauna, na pag-construct ni ini nga balay, ang engineer na mo nag-contract ni ini, nag-ingon, akong ginan, kinangan high roofing. Kay aron na dili init kayo ang balay. So iyang ipataas ang iyang atop. Huwag nag-ingon siya pagkaman sa building sa balay. Nag-ingon siya, Pastor, base ganahan ka, na kanang sa taas, imong i-develop ng music room. Nag-ingon ko, hoy, mga tiguan tanang bukat-kat pagtaas aron maminaw music dili pa na. So, di santop sa akong nauna, gitawag na ako ang akong higala na suod. Kaubanan na ito sa simbahan, si architect Ed Daang. Sana ka inila nga architect din eh, mga kaigsuna. Akong gipatanaw ang balay. Nagdala siya og civil engineer, silang duha gyud. Miadto sa manhole, dito sa comfort room, dayon ilang gitanaw, kung nag-ingon ang civil engineer, architect, kaya nato na himuon ng studio. Mona niya. Praise the Lord kay Pastor no nga bisan sa mga murag daw di na nato makita nga napaday kabutangan, pero gipangitan gyud sa Ginoo nga maplastaran ang atong studio. No Pastor, kinsa may gihatag sa imo sa Ginoo nga makiguban nimo sa pagsugod sa imong first good nga record nga kuan sa kahanginan? Kung ako untang manganlan ang mga donors, nagyot unta. Pero daan sila nag-ingon, mo-donate me sa mga kantidad, pero ayaw yung hisguti ang among aran. So karon, niingon na ang mga pastor, ipa-estimate sa engineer kung pila yun ang magasto. Pag-estimate karon, din ang love. Pagtanon ako, 800,000. So, akong gipasa, kaya aron mahilom na yun sila. Ang akong tuyo, nga may sila, surrender na may, di na may ana, 800,000. Building pa na. So, ako, okay, niya na ang estimate sa engineer, nag-ingon, 800,000. O si architect, Ed Daang, nag-ingon, Pastor, ang ako nga talent, ako nang i-donate sa ministry. So, libre na to. Libre ni, libre ni Ed Daang. Okay. So, karon, ako nang ipasa, niya 800,000 para sa building, pero wapailabot ang mga gamit. Nagunaan ako nga muatras yung mga tao. Pero abe ninyo din, love, sultian, taka. Ang Ginoo may guidance. Usa lang katao, naging pastor, nana sa imong bank account, ipadala ko na ang 700,000 pesos. So 100,000 alay kulang. Nag-ingon ko mga kaigsuunan, in my hand, natay 700,000 pesos. Dito na nagsugod. Put up na ang mga viewers na ito. Tagpila kalibo. Finally, naabot ginato ang 800,000 pesos. Sugod ang building.
So kada semana ga report ko. Sige ko report mo ni si architect dang ng iyong pastor. Ato yun ang ayog design. Kay kung wala architect nga mo touch na ini, wala yun, di yun yung magkalimahog yun. So nalipay ko nga, aside na atong studio, napag-yun tayo sa kagistro. Napay atong kagalingon comfort room diri sa taas. So karon nabot na. Paspas ang trabaho, paspas ang trabaho. Gikontrak ko din sa engineer. Kunya si architect dang si supervise. Ano? Pagkahuma na gayon, ngayon ko, okay. Butang na ako sa Facebook. Naana, huma na ang building. Naana, mag-usa naman ta ni Ron. So, ingon nila ako sa kikinanglan. Ngayon ko, 2 horsepower na ini aircon. O high-end na kining desktop para sa editing. Ay, nangutan na, pila man ang aircon, pastor? Ngayon ko, mudaga na yung mga 70,000 na pila ng installation. Ano ka? Love din. Sana ako kahigala. Ito asa bro. Pastor, ipadala na lang ako sa imong bangko para sa imong aircon. So, sa pa yung ikabaliban. Yung kokay na ana aircon. Ang ato na pong para pang-edit sa atong computer. Pila may katidad, pastor? Ingong kung katidad kinawag 70,000. Kay high-end man para sa editing. Nalipag yung kong dako. Duhan ako ka former student. Oh, ang usan ng pastor, ako ang katunga. So nanay katunga. Wala ko nang ingong pang kulang pa namin yung usan ng pulos ni sila ako mga estudyante. Ni pastor, ako ay muhatag usap sa katunga. So kapalit na. So naana, ikaw na karon mag-usap ang tanin. Kamera. Dito ng kamera, kaya ako nakuma. Siguro mga 200,000 ang katidad sa kamera. Video camera. Sugod nag-amot-amot ang mga kayo. Hangtod nga ang Filipino community dito sa Lumalinda, nga among anak to dito, maghatag-usap sila ang portion alam sa kamera. Sunaan ang kamera. Hangtod nga niabot ang panahon nga daganag yung kong appointment. Di na ako umato ang appointment. Sa gawas o dinhi, sunod, grabe na. Temporarily, nahunong ato production. So, praise the Lord kayo no, sa mga tao nga behind sa ato ang ministry karon. Dili ni mabuo kung wala kamutanan gikan sa mga donors, sa engineer, sa architect, sa techman, sa tao diri sa balay, sa atong host. So, may the Lord continue to bless you. So, karon pastor, gusto na mo mahibal-an, gusto nila mahibal-an sa pag-stop and nganong ni padayo naman pud. By circumstances, niabot ang COVID-19. So di namin makalakaw ni si Sirana. Pundo namin sa balay. Ang among mga bata, natuwa dito sa gawas, mga nurses, nagsige na yung ayaw na mong siglakaw. So wala namin mong lakaw. Among nakita ni si Sirana, pagkalaay, hindi na yung atay trabaho. Grabe kalaay. Ako ng asawa, maglibog ng bago sa ako po, magsira kong lingkod, tulong sa mangko. Then finally, ibalik sa kong una-una na mabalik ta sa atong production. Mo nga nagsugod na magbalik sa social media, luoy kayo! iPhone ra yun ang among gigamit. Ang una yun na mo nga tekman, si Dean. Luoy kayo yun! Ang production ako katawaan lang yun kayo. Nagkagreklamo, pastor, bungol man kayo, di ba ka madungog? Murag gikapoy na ko sa mga reklamo. Ani-ani. So sige, reklamo sila. Then finally, naging ko, okay, gusto mong gimong mayo nga production, sama rani ini, kami gusto ba ito? Pero, tiso rin may among kwarta, munang ginamonstra yun mi, among sudan. Gusto mong magkarni norte, tabang mo. Nasabtan sa mga kaigsunan. So, nabuhos ang tabang. Left and right, nagabuhos ang tabang. Left and right. Hangtod nga pag-eskwela ni Dean, balik sa Mount Victor College. Si Joey na mo ni Salo. Yan ay siya, pastor, money nga itong paliton, money muna. Nag-post dahil ko sa social media. First na itong nagkikinanglan, magkwanta o high-end na kamera. Kaya katong primero nga kamera, mabitaw nga ni balik taga iPhone,
Naon sa mapod nga imbis ni balik tag social media, nadaot man. Nadaot ang video camera. Gipadala na ko sa Manila, mga 2 months pa. Motong nagmantinir mig 2 months, nga katurag yung iPhone. Masinid rag yun mo. Kami-kami randuha na rin, anak. Katawaran kayo yun. So, amo tong gantos. Pag abot sa camera, niingon si Joe yung pastor, murag minus man yung ingon na to, mga performance. So, si Joe yun, mo'y nagingon na, kining nga camera mo'y atong. So, nag-post ko. Kanang ang camera daan, apil sa mga, that is more than 30,000 pesos. Nya, kung ano pong miglapil, that's another thing. Ana, ingon na po si Joe yung pastor, kinahanan na po tao kining editing na po para sa video, editing na po para sa audio. Kanang editing lang daan na application, that is 50,000. Ana, pero matingala lang kung buhos ang tanang kamunga na minaw diha, nga ang inyong salapi inyong gipalupa diri. Di na ako mahulagway kung unsa kadako ang inyong kasing-kasing nga nagsuporta ni. Karon, malipayong kami sa pagtaho kaninyo nga murag almost perfect na yun ang atong production. Ang iyang audio, ang iyang video, niya si Joey, sultian ta mo mga kagalaan, huwag yun ay hanaw sa pagsugod sa production. Ang nagtudlor yun ay pagsugod, si Dean. Pero karon, super ang kebalo. Self-help ragyod si Joey. Self-study. Sige siya bilar. Sige siya pangitaw pamagi. Hangtod na karon ni Rata. Napit tayo mga palitunong pero mga ginagmay na lang. Truly, Pastor, tinudyod nga, if it's His will, it's His bill. Og we praise the Lord for all sa imong mga supporters nga nagtanaw diha karon nga wala gay puas sa pagsuporta kanimo financially, morally, no? Grabe gyud ang ilang suporta. So any words of encouragement or thanks sa ilang, Pastor? Yeah, mga kaigsoonan, amin nyo. Primero na mo, durum-durum yung ngit-ngit. Wala may mga ino na to, mga floodlight. Luwi gyud kayo gyud. So hinahinay, sige po kangyo ninyo. So karon mga kaigsoonan, duha na kabok na itong floodlight. O niya pwede rin sa likod. Tanan. Di na ako ikasaysay ang akong dakong kalipay na inyong isuportahan kini. Gikan sa labing gamay, pengon nga to sa labing dako. Ingon ini. So, tingali mas mayo nga akong isulti ka niyo kung saan ang kalapat sa atong coverage sa alam ini. So, Pastor, kung saan naman yun kanagahan atong viewers, kung saan man ang history nga pagsugod yun nga gamay pa ba, niya nagkadako, pila ka countries ang nagatanaw ka na to, o kung saan man ang trend kada week. Yeah, actually, ang atong nagsubaybay karon mga Bisaya, amang kay Bisaya, galing ato. Pero diha na akong nadiskubrihan na ang mga Bisaya dahil nakatag sa tibuok kalibutan. Kapin sa usak kagatos ka mga countries to ay mga Bisaya. Sila mo'y gatanaw na to. More than 100 countries nagsubaybay. Kung akong gitanaw sa atong kin-encounter diha sa atong mga viewers sa guban pa, kung akong nakapagan, nga ang atong viewers every month is between 90 to 100,000 viewers. Ingon na. Og ang atong subscribers karon nearing 14,000. Nearing 14,000. Okay. So salamat kayo sa inyong tanan, no? Pero ayaw bi jud og kalimot sa pagsuporta sa atong ministry. Yes. Pinaagi sa pag-like, pag-share o pag-subscribe sa atong YouTube channel o ayaw kalimot sa pag-turn on sa atong notification bell para kamo ma-update if naatay mga bago nga videos. Yes, ang pag-ampo nga kanunay mong mag-auban ka na mo diha sa atong mga social media o iuban usab kami sa inyong mga pag-ampo nga kanunay kining magmalambuon aron sa hangtod sa pagbalik sa atong buhi nga Dios nga atong gialagaran. Kitang tanan magapabilin nga mag-aalaga diha kaniya, magatuon sa iyong mga leksyon, pinaagi usab sa pagpaminaw sa atong mga programa diri sa SNS Media Ministry. Among mga pag-ampo, kauban ni Pastor, kauban sa tibuok team sa SNS Media Ministry, nga kamong tanan ad naadya sa maayong panglawas aron kitang tanan magapadayon sa pag-alagad sa atong buhi nga Dios hangtod sa iyang pagbalik. Greetings from SNS Media Ministry. Mga kaigsoonan, karon ako maghahangyo kaninyo. Naana tay mga gamit, mga incidental expenses na lang daily ang atong gikinahanglan. So
So padayon gihapon mong support. Kaya napa tayo mga incidental expenses. Apadlabos tanan, maghangyo lang kami ni Mrs. Serrano. Sa among kagulang mong panigon, i-appel mi ninyo sa inyong adlaw, adlaw nga pag-ampo. Yawat, nga magapadayon kami sa maayong kabasgog sa panglawas, malikay ni ning COVID-19 nga balatian, malikay sa mga diskrasya, uban sa tabang sa Ginoo, magpadayon kita sa atong ministry, hangtod sa katapusan butlo sa among kinabuhi.